na siya po. Nahinumduman ko pa kaniyantong 1941 sa panahon sa mga Hapon, kung diin kita nakigbisog ug atong ipakita atong pagkaisog kitang mga maribaguhanon. Sugod karuntay, ako dubiyon akong pagpaningkamot o pakibiso para makabot na ito atong mga pangandoy. Nahala ko, adto ta sa atong kapilya, ato ng ubanan sa pagampo ang imong pangandoy, ug ato nang ipasalamat ni Senyor San Francisco.